Sa laing balita, ika-27 katuig nga kasumaran gikan sa pagkamatay ni Monsignor Teofilo Camumot gisaulog kagahapong adlaw. Gibanabana nga dili mominos sa 3,000 ka mga tawo ang mitambong sa gipahigayon nga misa ug mibisita sa lubong ni Monsignor Camumot didto sa Mother House sa Valladolid, Carcar. Buntag pa lang wanay puas ang pagpangabot sa mga tawo sa Mother House sa DST. Din sila may bisita sa lubong ni Monsignor Teofilo Camumot alang sab sa tagsa-tagsa nila ka mga tinguha nga sila nagtuo nga mahatagan og katumanan pinaagi sa pangama ni Monsignor Camumot. Bisan pa sa pag-uwan-uwan, waig sapayan sa mga tao nga sila diha na lang sa gawa sa simbahan ug nauwanan, makatambong lang sa gipahigayon nga santos nga misa. Sa homily ni retired Reverend Monsignor Elias Matarlo, iyang gipadayag ang mga hiyas ni Monsignor Camumot. Matod niini nga ngayang paladman og ipatuhop sa kasing-kasing sa matag usa kung sa unsa nga paagi nga kita malipay kung may sugo ang Dios kanato. Kusog kay tang mo kanta, magunsa man kusog kay tang mo ampo diha sa atong bakba apan wa magikan sa kasing-kasing. Mao na ang angayan natong tinguhaon sa pag-anhi dinhi kay kun kita mo buhat niini musunod na ang grasya sa Dios. Mag-unsa man ko sige kag-ampo nga mamaayo ka sa imong sakit aban ang imong kalaglayo sa Dios. Mamaayo ka ka? Dili. Ang hinaot niini nga unta sa atong pagpangayo og panabang kang Monsignor Camumot ato sab nga sundon ang iyang mga binuhatan sama sa pagkamanggihatagon, pagkamatinabangon, mapaubsanon ug malipayon nga mituman sa mga sugo sa Dios. Mao nang magbasulog unta ngano kay usahay gud mo sukwahi man tag unsay kabubuton sa Dios ug sa tuman natong pagsukwahi sa mga kabubuton sa Dios mahisalaan ta, mabanlog ta sa kadautan ug mawa nato ang kalinaw ug kalipay. Kung makaingon ta lisod man ning subayon, lisod man ning tumanon, sudo nga si Monsignor Lulong ngano nakahimo man siya. Pinaagi matod pa sa atong mga tiil ug mga kamot makahatag kita og kaayuhan sa atong isig katao sama kang Monsignor Camumot nga iyang mga kamot ug tiil gigamit alang sa pagtabang sa mga nanginahanglan ug wa kini niya gamita alang sa paglupig ug paghatag og kasakitan sa uban. Kay iya kini giisip nga kamot ug tiil ni Kristo hinungdan nga gipadayag niya pinaagi sa iyang mga tiil ug mga kamot ang gugma ni Kristo ngadto sa katawhan. Bisan ang bisag unsa nga naa niya, wa niya himo ang babag aron mapadayag niya ang gugma sa Dios. Wala niya himo ang babag ang iyang pagkatawhanon aron pagpadayag sa kinabuhing Dios nun, kundi iyang gipuy-an aron makabot ang kinabuhing dayon. Panumduman Setyembre 27 din 27 na usab ka tuig ang milabay, namatay si Monsignor Camumot sa pagkaaksidente sa iyang sakyanan didto sa Barangay Baho, San Fernando, Cebu. Daghana ang mga mipadayag na nakadawat sa ilang mga gipangayong pabor pinaagi sa pangaman ni Monsignor Camumot. Sa pagkakaroon, samtang gipaabot pa ang resulta sa mga papeles nga gipadala didto sa Roma alang sa proseso sa iyang beatification, gitinguha karon sa Archdiocese sa Sugbo nga mapalambo sa matag usa ang mga hiyas ni Monsignor Camumot o giawhag ang tanan sa pag-ampo nga siya mabayaw na ngadto sa altar sa kadungganan.